akong selfie, oh. Isa pa daw, be. Nice siya. Pero laay man jud kaayo, eh. May buhaton ako ron, ha? Tawagan ako si Marky, be. Labo nang uyab to sa kuha. Akong jamingon, bibi-bibi, biya mong tawagan. Uy! Tawag lagi na si Hana lagi. Gimingaw ni. Gimingaw ni. Hello, be. Oh, ansa man? Laag ta, be. Laay kaayo diri ay. Makipaglahag ka sa ko, ah? Oh my God. Sige, sige, go! Asa man takakwaon? Diri good, diri sa balay nila mama ba? Asa dito dapit inyo gani? Di ba kahinumdum ka katong gihatod ko nimo, di ba didto ra ka sa kanto nako gipahunong? Oo, dito ta ka sa highway gihatod. Di ba naman to'y pasulod? O, naipasulod. O dito ka musulod? Dito da inyo hadi ay. Ay, tepa, be. Gwapo ba ang dalan dara? Dili pangit ang dalan, uy. Kay kuan mong good, gwapo, magud akong motor go dunya. Bagong washing ba basig pag-abot na ko dito, maot na kay dalan di ay. Muanhik ka or dili? Di ba nanguyab ka? Gusto ka si Ben na lang akong tawagan? Ah, sige, madto ko, karon dayon. Aw naraman di ay na. Sige, pagdali. Oy, grabe naman ni oy. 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 Yate. Lapo ka diri oy. Unsa man ni si Hana oy, magpasundo-sundo man diri kabalong lapo kayo. Uy, tawag na. Hello be. Oh, hello. Asa naman ka? Unsa man ni nagpasundo man ka nga prete man dayong lapo ka diri oy. Ay binuang man naingon ka dili lapok. Kung na bitong nagdalan dira? Maot man lagi kayo. Ha? Maot kayo. Nimaot na di ay? Ay, tama. Itong nagid ay kini ulan man da ito. Wa jud kay klaro ba? Sige na good, dili man kayo na mautanan. Unsa man mo anhi ka or tawagan na nako si Ben. Sige, hulat dara, sundoon ta ka. Balag magkinaunsa ko dire. Sige na. Naramanday na. Hoy, kadagko sa pakyanan, hoy, Ginoo ko, Lord. Yes, Lord, unsa man niya akong giagian diri, Lord. Oh, saman. Naman kadapit. Ah, unsa man ni naman ni duha ka dalan? Sa permero na. O asa man kumagi ani, sa wala or sa tuo pagtarong dira? Kuan lang ka sa tuo lang kaagi. Sa tuo kumagi? Oh, sa tuo. Sure ka sa tuo kumagi? Tuo lagi. Gusto ka mo left ko? Kahit sandali. Ah, sige, sa tuo, sige na, bye. Naramanday na. Oh, hello. Asa na ka? Nanapoy agianan, wala og tuo. Ay. Oh, wala. Nakaagi sa wala. Pababa na dira. Ah, sige. Unsa man ni oy? Daot. Sapa man ni akong agian oy, naunsa. Galawgaw man ka oy, nanguyab pa lang gali ta, gipulisod-lisodan na ta. Loves me not. Ay, tawag na pud siya. Oh, hello. Asa naman ka? Be, tama ni mong dalan nga gitudlo sa kuha. Sure ka nga tama ni? Sure, lagi na. Sapa man lagi ni. Oh, tama. Sapa. Mutabok pa ang motor na og sapa. Ay, way common sense. Isakay ni mo na sa bangka. Kaning bangka dire. Kaning bangka dire akong ang sakyan. Hala ka, be, sure ka bitaw be. Wala mong gud ko nangatik. Di ba sig mahagbong ba? Di lagi na mahulog. Ah, boss. Pila ang bayad sa motor dire, boss? 5 ang motor. Tapos ang tao 5 pod. Na ba ni insurance?
Na insurance boss? Na, Pag mahulog ang motor, nung saan man, ang motor, magbong insured, pero ang tao ay labot. motor may insured, wala may labot ang tao. Ulba, okay yun eh siya boss, kani sakyan okay yun eh. Kapila naman nagsakay-sakay motor dra sa bangka. Okay ra siya, okay ra. Sure lagi. Gusto man ka makipaglaag sa kuha. Sige, sige. Isa kayo na ko motor, itabok na ko. Naramanday na. Motor lang sa akong iuna. Ano, saan man eh? Ay pa, stand ako na eh. Kuha center stand. Stand lang. Uy, diba, dukan eh. Diba. Ano, saan man eh? Magkuhan ako dere, magtindog ako. Uy, say, gago. Uy, sabay. Uy, grabe juga niyo ba? Nanguyab pagali ko, gipalisod-lisodan ako. Okay na ni boss? Okay ra. Bantay ikaw di ko ni musugton karon. Boss pila tanan boss? Sira. 15. Dara boss, mabalik pa mi og sakay-sakay unya. Salamat, salamat. Salamat pod. Eh, nana day siya. Uy, B. Sorry jud kaayo. Ngano man? Niabot akong angkol ba? Katong taga Davao. Namo gud siya kauban. Kuyog mo gud to niyang lalaki nga ginareto niya sa kuha. Katong naay car. So, unsa may buhaton ako ron? Mm, Pwede ra man siguro ta mananghid. pwede man ta kay ipaila-ila. Pero as a friend lang. Okay ra sa imo ha. Pero og dili ka. Anya, unsaon man ni ron? Aw. Uli na lang sa.